yun, no? Salamat sa padayon nga mayong signal, mayong panahon, o salamat sa pabilin sa inyo na matangan matag usa mga igsoon, ug din nata sa pulong sa Dios ni kagabion anaa sa ikaduhang Korinto 10 paingon sa 8, no? Giingon dinhi ikaduhang Korinto 10 sa paingon sa 8, giingon dinhi ug human ka pamatud-in ninyo ang inyong hingpit nga pagkamasinugtanon, andam kami sa pagsilot kang bisan kinsa nga mosupak. Sa verse 7, ang inyong gitan-aw maura ang makita sa mata. May naghunahuna ba nga siya iya ni Kristo? Kung aduna, papamalandunga siya pag-usab, mahitungod sa iyang kaugalingon. Kay kung siya iya ni Kristo, mao-usab kami. Sa verse 8, kay dili ko ikaulaw bisag labihan ra ang akong pagpasigarbo sa gahom nga gihatag sa Ginoo kanamo aron sa paglig-on kaninyo og dili sa paglumpag. So mo na ang pulong sa Dios nga atong pagahisgutan, magampo na kita mga igsoon. Labing gamahan nga Dios, Lord God, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo Dios sa imong pag-uban, pagtabang, paggiya Ginoo, Lord, sa among mga pagampo. Salamat sa imong balang espiritu. Ug ni kagabion, padayon kami naghangyo sa imong panabang, Lord, nga magauban ang balang espiritu, magapasinati sa matag usa sa paglabas sa imong pulong nga among madungog karong kagabion Ginoo. Tabangi lamang ako nga imong instrumento Ginoo. Tabangi ang matag usa kanamo ang focus namo Ginoo nga dili kami maanod sa mga pangunahuna nga bisan unsa or unsa pa nga mga buhat Ginoo. Kun dili matuto kami sa pagpaminaw sa imong buhing pulong ni kagabion Ginoo. Sa kinatibuk-an ikaw ang mga dumalahan nga ikaw ang magadumala, ang saligan nga magadumala ning tanan ug ang walay kaaway nga magkasamok sa among pagabuhatan karon Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Okay, mga igsoon, ang atong giuluhan kini og ang mga iya ni Kristo. To those who are in Christ, no? Sa verse 6, ug human ka pamatud-ing ninyo ang inyong hingpit nga pagkamasinugtanon. So ang mga kastuhanon sa Korinto na pamatud-an ni Pablo nga mao ni kani sila wala ni sila ni apil sa mga tao nga mga nangdaot kanila, no? Kung atong review, no, kung atong madumduman nga adunay mga pagpangdaot kang Pablo, pero ang iyang response nga siya nga ang pagpangdaot sa iya nga siya dili tinuod daw nga mapaubsanon, nga siya dinasig daw sa kalibutanon ang iyang tinguha na si personal nga interest. So ang gihangyo ni Pablo nga alang kang Kristo lang nga malumo og maluluyon, kay Kristohanon man ko, pasensyahan ta mo kung ana ang plastar sa tubag ni Pablo, no, sa mga pagpangdaot kaniya. O gani ingon siya sigurado nga mga saba ko pag abot na ko diha, pero dili niya kana mahimo tungod kay ang balang espiritu naaman nagakontrolar kaniya. Ang Galacia 5:22 naaman diha ang gasa sa balang espiritu nga self-control, no? So sa verse 6b, pag andam siya musilot kang bisan kinsa nga masupak, no? Ingon si Pablo sa Korinto sa iyang sulat itong gibasa. Ang iyang pagsilot dili kalibutanong pagsilot, no? Kundi pag disfellowship, pag bulag sa tigom. Kung naaman sa leadership kana nga tao, pwede niya i-floating sa leadership, agi discipline. Dili ipahandol og mga Bible studies sa atong application. Pamulungan spiritual og palikayan kay basin makaangin sa uban, no? Sa sayop ng mga pagtuo, pagsaway ngadto kaniya mga igsoon. So muna ang iya ni Kristo willing mudawat sa pulong sa Dios labi na sa mga pagdisiplina, mga pagbadlong, pagkorek, ug andam paubos, ug andam sa paghulat. Walay pagsukol, walay pagsupak, no? Dili magtanom sa personal nga pagdumot. Kung kana ang buhaton sa usa ka kastahanon, sigurado gayud nga matagaan siya og another chance na mga igsoon. Pero kung dili, basin dili gid siya iya ni Kristo. Unang maingon si Pablo nga kamo na pamatud-an ninyo ang ingani mo, pero ang uban
ang uban andam nako silang silutan, andam na nga disiplinahon. So una mga igsoon, ang iya ni Kristo willing mudawat sa mga pagdisiplina. Dayon sa sunod sa verse 7a, ang inyong gitan-aw mao ra ang makita sa mata. So mo ang ikaduha nga punto, ang iya ni Kristo dili mohukom sa makita sa mata. Sa ikaduhang Korintos 5:7 kay kinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Kuyaw kayong makita sa mata no, nya mo conclude ta sa atong makita. Sa atong makita sa mata mo hatag din tag konklusyon agoy kay dili man day mao kana sa makahatag mga negatibo unsa atong mga makita sa mata. So ato sa kanang sutaon ay din ta mo conclude mao di ay. Sa ana mga igsoon, kay ilang gihukman man si Pablo nini panahon nga kuno paluoy-luoy ra tan-awon pero di ay naani siya nagpahipi nga mga yung personal nga kuan tuyo no. Kay wala man nila masabtan unsa gayud ang katuyuan ni Pablo. Muna yan si Pablo sa verse 7b, may nagunahuna ba nga siya iya ni Kristo? Kung aduna, papamalandunga siya pag-usab, mahitungod siya kagalingon. Kay kung siya iya ni Kristo, mausab kami. So muna ito, ikatulong nga punto, ang iya ni Kristo, adunay managsamang tumong. No? Adunay managsamang tumong. Nga sa tanang buhaton, pahimutan ang Dios, ang tumong pagsangya sa mayang balita, pagpangita sa mga nasalaag, mo man ang tumong, no? Dili kay magdinaotay, dili mag sinawayay, ha? Pagdasig sa mga nagmaluyahon, pagtabang sa mga hinahanglan, naagid ang pagtinabanga, na ang panaghiusa, peace, love, sa muna mga igsoon. Muna yun ni Pablo, papamalandunga. Kung kamo kausa ba, dapat magkahiusa. Papamalandunga, kay nganong musupak man, nganong magkasumpaki man. Nga na ba di ang iya ni Kristo? Nga wala na hinoy pag sinadtanay, di ba? Basig dili gid tinuod nga mga kauban. Amo na gipalikayan ni Pablo no, sa ikaduhang Korintos 6, 14-17, ayaw kamo paggiusa sa mga dili magtotoo kay dili gid magkasinabot ang matarong og ang dautan o ang magambitay ang kahayag ug ang kangitngit. So dili gayud na magkauyon. Kay dili man gid managsama ang mga magtotoo og dili magtotoo. Kasi nakasagol lang sa panon ba? Magsuon sa Korinto. So dili gayud magkasabot ang templo sa Dios ug ang Dios di na kay ang Dios na tubuhi ang ilang Dios patay. So muna mga igsoon, kaya ang Dios nato may puyo man uban kanato, no? Ug kita iyang katawhan. So may balaan gyud kung iyang bagayon ni Kristo. Muna si Pablo mapagarbuhon ni angkon. Kung sila iya ni Kristo, mao sab mi. Iya mas gipasigarbo pa gid niya ang gahom nga labaw ug labihan nga iyang naangkon nga gihatag sa Ginoo sa iya. Muning sa ingon sa verse 8, kay dili ko ikaulaw bisag labihan ra ang akong pagpasigarbo sa gahom nga gihatag sa Ginoo kanang mo aron lig-on kaninyo ug dili paglumpag. Muna atoy kaupat nga punto, ang iya ni Kristo mo palig-on, dili mo lumpag, no? Dili mangdaot, dili magpasalaag, dili mo hinungdan nga mabungkag, no? Ang gipabarog, gitagaag pundasyon ni Ginoong Hesus. Sa verse 9, gani kita nato nga ni dipinsa si Pablo, ayaw ninyo sabta nga gihulga ko kamo pinaagi sa akong mga sulat. Sa verse 10, adunay nag-ingon nga bugat ug puno sa kaisog ang akong mga sulat. Apan sa inatubangay huyang kuno ako ug dili makadani ang akong pagpanulti. Sa verse 11, angay masayod kini mga tahanan nga walay kalainan ang gisulat namo kung kami adto sa layo og sa buhaton namo kung kami uban kanina. So muna mga pagpangdaot ni Pablo nga nagpakaran ingnon kunuhay bisan walay igong kapasikaran. Sa verse 12, wala pud nagpasikat si Pablo diha. Hinoon dili kami mangahas aron ilhon o itandi among kagulingon nga niadto naghunahuna nga labaw sila. Pagkabuang gayud nila, naghimo sila ilang kaugalingong mga sukdanan aron sa pagsukod paghukom sa ilang kaugalingon. Sa mga igsoon, bisan gani na si Pablo, grabe gid ang amping niya, no? Bisan sa kung basahon nimo ang verse 13 to 15, bisan no paglapas no sa mga teritoryo nga sangyawan ni Pablo, wala na niya buhata, wala siya nangilog sa mga hinaguan sa uban. Dili nag-focus siya diha na sa mga Kristohanon aron dili sila malumpag ilang ang
barog no sa Ginoo kanila. Tini Pablo nga ilang masabtan sa verse 15 nga ni Pablo verse 15b, naglawom hinuon kami nga mutubo unta ang inyong pagtuo ug mulambo ang among pagbuhat uban kaninyo. So verse 16 unya makasangyan na dayon kami sa may balita sa uban pang kanasuran. So human mo mutubo mulig-on na mo dinhi, sangyan na po mi sa unahan, dili na ni magpabilin kamo na po diha magpadayon nga dinasigay mo patubo sa uban nga mga kaigsoon. So muna mga igsoon, muna pinakamotibo ni Pablo nga wala nila mabali, wala nila masayri. O kay ang uban lagi dili man iya ni Kristo, o kay ang uban sila man yun ang tinuod nga mga nagunahon na og dili maayo, ang mga mini nga mga nagpaila nga Kristohanon kunuhay. So og mapasigarbuhon kay gayud kaayo si Pablo labaw sa tanan sa Dios gayud, ug ang Dios ang Dios gud mo iyang gipaila, gipasikat, gimantala no. Sa verse 17 apan sumala sa gingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo kinahanglang magpasigarbo sa Ginoo. Sa verse 18 ang tao tinuod gayud ngayong dalaygon kung ang Ginoo mo ay magdaig kaniya ug dili siyang magdaig sa iyang kaugalingon. So ngana ka manggihatagon ang Ginoo bisan ang Dios siya man gyud ngayang daygon, pero ang Dios mohatag usab o glory no pagdaig ngadto sa katawhan nga matinud-anon kaniya mga igsoon. So diri sa atong panapos conclusion, kung kita iya ni Kristo willing mudawat sa mga pagdisiplina labi na kun matud-ang sad-an mga igsoon. Dili usab kung kita iya ni Kristo dili ta angay mohukom sa makita sa atong mata no. Kung kita iya ni Kristo dapat adunay managsamang tumong. Walay laing tumong ang mga Kristohanon. Walay laing tumong ang pagpahimuot sa Dios, baligon ako. Ang pagpangsangyaw sa mga balita, ang pagpangita sa mga nasalaag. Dayon ang iya ni Kristo, kung kita iya ni Kristo, mo palig-on, dili kay mulumpag. Dili kay mo pasilaob sa musugnod sa away, no? Musugnod sa mga pagpandaot, no? So taon una na okay, so mo palig-on, mo encourage, mo disciple, no? Aron ang mga katawhan dili dali maluya panahon sa mga pagsulay kalistanan. Noon mga igsoon, kita mo patubo, mo palambo o daghan pa ang masangyawan, no? Daghan pa ang masangyawan, dili ta mag-stay lang, no? Diha sa area kita mo nagkatapok ang mga kastahan kung dili mo paabot usab kita bisan dili mo adtog mga misyon sa ubang nasod, bisan sa atong palibot no, sa mga kasilinganan kung asa kita gibutang bisan sa atong pamilya no. Diha mga igsoon pwede ta gamiton sa Dios. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong, magampo kita. Labing gamhan nga Dios, dalaygon ka sa mga kinabuhi. Salamat sa mga pagtulun-an nga among nadungog karon Ginoo, unsa man kung unsa ang mga iyan nimo Ginoo, mga iyan ni Kristo Lord. Salamat sa mga kamatuoran. Ikaw lang gyud Lord ang tabang nga ma-apply namo ang mga kamatuoran dinhi uban sa kusog sa tabang sa imong balang espiritu Ginoo. Kay wala kami mahimo kung wala ikaw, wala ang balang espiritu, huyang kami Ginoo. Kung wala ang imong paglig-on Ginoo. Diha lang gyud kami mo connect Lord kay Lord huyang ang tao Ginoo kung wala ang imong panabang. Salamat sa imong pagabuhaton sa matag usa. Himo Ginoo nga mabungahon kini sa imong kinabuhi. Ug himo Ginoo nga mahimo kami mga panalangin sa among mga pamilya, sa mga trabahoan. O bisan asa kami unsa man mga hinagbo namo nga mga sitwasyon, mga tentasyon, mugawas nga kami mga imo Ginoo. Salamat kay sa tanan, dalaygon ka kanimo ang tanan dungog himayong pasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.